This is JCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard. From the News Center of JCAD Multimedia Production. Aniya na ang Bujong sa alas 7. Bujong sa alas 7. Ang pinakawahing balita gikan sa isla sa Bantayan, Cebu Province, the Philippines, and the world. Bujong sa alas 7. Tinilaman sa JCAD TV. Mayong adlaw, gikan sa isla sa Bantayan. Ngadto sa tibuok kalibutan. Kini Ang Bujong sa alas 7. Kami ang inyong tigbalita, Froilan Nigapat. Ako sab si Azel May Yukot. Adlaw karon nga Webes, Nobyembre 13, 2025. Kini ang mga headline. Mga mag-uuma og gusto sa lungsod sa Bantayan, makaangkon na niya og floating seaweed solar dryer gikan sa BIPAR. Mga opisyal sa National Commission for Culture and the Arts NCAA ug National Museum of the Philippines NMP mobisita sa lungsod sa Bantayan. Passport ni Zaldico kansilahon. Binuhatan sa mga terorista ang pagbuto sa usa ka sakyanan didto sa New Delhi. Gawas nun na ang mga anak nila Alger Abernica ug AG Raval. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPAR, isa gyang matag og floating seaweed solar dryer aron magamit sa mga mananumay ug guso dinhi sa lungsod sa Bantayan. Alang sa dugang detalye, aniya si Mark Anthony Ano. Gipahibaw kini kagahapon adlaw ni Mayor Alex Laisi atol sa payout sa PCIC, Philippine Crop Insurance Corporation. Din ang mga mag-uuma ug gusto dinhi sa lungsod nakadawat og dulan sa 1.8 milyones ka pesos nga inabang pinansyal para ang maong kantidad sa mga seaweed farmers nga nabiktuhan sa bagyong Upong. Gipahibaw ni Mayor Alex nga mohatag ang BIPAR og floating seaweed solar dryer aron sayo na lang unya ang pagbuwad sa ilang mga gusto. Pinagi nini adto na mismo sa dagat magbuwad sa ilang mga produkto nga gusto ang mga mag-uuma di na nimutang ang ilang seaweed sa par. Alang sa JCAD TV, kini ang Bujong sa alas 7, Mark Anthony Alob reporting. Muanhi sa lungsod sa Bantayan ang mga opisyal sa National Museum of the Philippines NMP ingon man sa National Commission for Culture and the Arts NCAA. Gikatakda nilang susihon ang na-viral nga mga bulawan nga gipamunit dapit sa parula sa Bantige. Gibana-bana nga moabot ngadto sa 20 ka mga opisyal sa NCAA ug NMP ang moabot og mga adlaw. Gikatakda nilang susihon ang na-viral nga mga vlogs kalabot sa pagpamunit og mga bulawan dapit sa parula sa may barangay Bantige sakop sa lungsod sa Bantayan. Niadtong adlaw nga Lunes nahukman sa lokal nga kagamhanan sa Bantayan nga ipakordon ang lugar diin nakoy-kuyan ang giingong mga bulawan aron kalikayan ang kaguliyang sa mga tao. Usa sa nalatid sa Republic Act 4846 Cultural Properties Preservation and Protection Act mao ang pagpreserbar sa mga propiedad nga gipanag-iya sa gobyerno. Alang sa JCAD TV, kini ang inyong Bujong sa alas 7. Azel May Yukot, reporting. Ipakansilar ni Presidente Bongbong Marcos ang passport ni kanhi ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ani ang dugang detalye ni Mark Anthony Ano. Patawag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. og press conference kaganina dito sa Malacañang Palace aron na paghatag og update sa katawan kabahin sa investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Matod ni Presidente Marcos, iyang ipagkasilar ang passport ni kanhi kongresista ko kung doon na masangad sa hukmanan nga mga kaso bato kaniya. Sa pagkakaroon, giyatagan una niya og higayon nga magkahimo sa ilang trabaho ang mga korte dinhi sa nasod kalabot sa mga kontrobersiya. Wala pa may bawi hangtod karon kung asa gyud nasura magtago si Zaldico. Alang sa JCAD TV, kini ang Bujong sa alas 7, Mark Anthony Alob reporting. Gideklarar sa gobyerno sa India nga mga terorista ang responsable sa car blast dito sa New Delhi. Ani ang dugang report ni Marvin Tiongzon. Ang car blast nga nahitabo kagabi niresulta sa pagkamatay sa 8 ka mga tao ug pagkaangol sa kapin sa 20. Nahitabo kini sa makasaysayanong Redfort District sa New Delhi. Kikondenar sa gobyerno ni Prime Minister Narendra Modi ang maong nahitabo. Sa pagkakaroon wala pay report kung nailhan na ba kung unsa nga grupo ang responsable niini ug may nadakpan na ba.
Alang sa GCAD TV, kini ang Budyong sa alas 7, Marvin Tiongzon reporting. Gawas nun na nga makasuroy-suroy ang mga anak nila AJ Raval ug Aljur Abrenica. Alang sa Starscope, ania si Jessa Gore. Mao kini gipamahayag ni AJ Raval sa usa ka TV interview kagahapong adlaw. Matod sa aktres nga aduna siya gitimbang-timbang kung itug-an lang gud niya sa publiko nga aduna siya mga anak. Duna siya duha ka anak sa una niyang karelasyon diin ang kinamagwangan nag-edad og 7 anyos. Samtang tulo usab sa iyang mga anak karon, ang anak sa aktor usab nga si Aljur Abrenica. Ang rason nga nitug-an siya aron kuno dili magtago sa publiko ang iyang mga anak tungod niini, nahuwasan siya sa iyang problema. Agig reaksyon niingon usab ang kaniyang asawa ni Aljur Abrenica na si Kylie Padilla nga dugay na siya nakahibaw nga may mga anak ng iyang bana sa aktres nga si AJ Raval ug wala sad kini problema kaniya. Alang sa GCAD TV kini ang Budyong sa alas 7, Jessa Gore reporting. Mao kadto ang tingog sa Budyong sa alas 7. Gikan sa Isla sa Bantayan Uban sa kinatibuk-ang pwersa. sa JCAD Multimedia Production. Kini si Perla Nigapatan. O kini si Azal May Yukot. Mayong adlaw ka na tong tanan. Shalom! This is GCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard.